Ang adlaw. Ngano ang mga Muslim di man mukaon og baboy? Lami man kanang baboy. Dili jud ang mga Muslim mukaon og baboy because una sa Quran mention jud na verbatim na gidili sa Quran nag-ingon Bismillahirrahmanirrahim. Hurimat alaykum al-maytatu wad-dam wa lahna al-khinzir. Kana tulo very specific. Haram alang kaninyo ang patay, ang dugo ug ang unod sa baboy. Ang reason, of course, number one, Allah subhanahu wa ta'ala ang nakahibalo kung unsa nganong di tapakan unog baboy. Pero mga scientists nga Muslims, ito na nila. Nganong di man tapakan og baboy, tanaw na to. Pag-examine sa unod sa baboy, sa kining super microscopic na examination, nakita nga ang baboy naa siya mga worms. Mga worms nga trichnia, for example. Dili na siya mamatay kung imo lang pabukalan. Kanang trichnia worms, dili mamatay. Ang makapatay niya, kanang torch, sunugon nimo kanang acetylene nga tag 2,000 degrees Fahrenheit, mauna siya makasunog. Pero kung binukal tubig, di. Now, kung kanang trichnia worm, musud na sa lawas nato, we will be susceptible. Number one jud nga sakit niya is atakihon man niya gud ang kaning atong lungs, no? Unya mag-inflame. So pneumonia na siya. Pneumonia pinaka minus nga sakit. Kung ang trichnia worm moabot sa atong brain, ang tao magulay siya. Natay mga kaila nga politiko sa Cebu na ay naa sa media nga maupod na inisud sa iyang brain, trichnia, nagkoma siya. He did not survive. Usa ka buwan siya kapin sa bula sa hospital nga nagkoma and eventually he died. It's not a healthy food para sa mga tumulo. Kung tanaw nimo ang kuan sa baboy good kanang iyang mantika. Ang viscosity sa mantika is super fine. Musud siya sa atong blood veins. Dili pareha sa tambok sa baka. Baga siya. Di siya kasud sa atong blood vessels. Baga man siya. Pero ang baboy, purting kuanan niya, super fine. Pino siya kayo. So kung makasud siya sa atong blood vessels, mo proliferate man siya dito. Usaray makasulod. Manganak siyang daghan. Pag manganak og daghan, wala. Di ita mo layo na kay nang 60. Ang kanang baboy gidili na sa Quran, gidili po na sa Biblia. Gidili sa Biblia na daghan nga verses, in fact Leviticus chapter 11 verse 7, na verses sa Exodus, na verses sa Isaiah, ug uban pa. Di man good na siya healthy nga pagkaon good, baboy. O nya, ang kinaiya pod bubudyon sa mga societies bitaw nagakaon og baboy, ang genes sa baboy mo transfer siya sa tao. Uy, mao ba? Mao na o nya, tanawa ang Muslim countries ug ang dili Muslim kanang gakaon og baboy like China. Number 1 na siya sa kalibutan kusog ka og baboy. Pilipinas usa sa. Naay mga kaso sa kanang incest. Sa Muslim wala na. Kada bang kaso nga ang papa iyang hilabtan iyang anak ng babae. Binaboy gyud. Ang anak nga lalaki muhilabot siya sa iyang inaha, sa mama niya. Ang magsuon maghilabtanay sila. Ga-sex magsuon. Genes na siya. Genes nga gikan sa baboy. Nga wala di siya maulaw, di siya wala mawaam uwaw sa tao basta silang kaog baboy. So taas ang incidence sa incest. You look at China, i-research. Grabe incidence sa incest. Look at America, kakaon sila baboy. That's why sa Amerika naa sila balaod nga kanang abortion. Why? Because na ay unwanted pregnancy. Unsa man ang amahan mo'y nakapabuntis sa anak, unwanted pregnancy na siya. So sa Amerika, pwede ka magpa-abort. Naay mga states nga allowed ang abortion. Na pwede. Now, babae, dalaga, pulitaw, anak, magsuon sila. Nag-sex sila. Nabuntis, unwanted pregnancy. Sa Amerika, pwede na ipa-abort. Why? Because unwanted pregnancy, unya incest na siya. If you want to
solve the problem. Do not address the symptoms. Kay symptoms man lang na siya. Go to the root cause. Unsa bay root cause? It's not a solution to have a law that would allow abortion. Dili na mo'y solusyon. The solution is incest. Nga ang inahan, nabuntis siya sa iyang anak. Nga ang amahan, di pabuntisan niya iyang anak. Nga ang magsuon, nagbuntis sila nga unwanted, incest. Mao na siya i-address na to. So sa ato pa One way is, ayaw ka unod sa baboy. sa ato pa day og sige ka og baboy, murag ang kinaiyas baboy maadapt sa tao sa kaon. Madam. Di siya mauaw. Magbinaboy pod. Ang baboy, tanawang baboy. Anak, ay di na siya mutuo kung mama niya ni. Basta mo dako na siya, kabayo na siya. Amahan, kabayan niya gyapon ni anak. Magsuon, ang magkuhan siya. Ang kanding, lahi. Tanawa ang kanding. Basta igsuon, dili. Basta mama niya, dili siya. Huwag ka kamatipod anak. Wala. Basta inahan, pagkuhag anak. Inahanin niya, dili siya di panganak, dili siya ni tutoy. Kaila na siya, di na siya mo kabayo sa iyang inahan. Inahan mo na niya, di siya mo kabayo. Mori kasagay yung kaonon baka kanding. Oh, baka kanding niya. Nindot po ni kay mga vegetarian man eh. Ang baka kanding. Baka, kanding, kabaw, karniro, vegetarian. Di na mo kaon og mga dili angay kanon sa mananap. Di pareha sa baboy. Daghang sakit makuwas baboy. Gawas nga dagang sakit. Ang baboy, ang kinain niya bumudyon, dili lang siya carnivorous. Kuansan siya kanang basurero. Ang baboy? Ang baboy, basurero na, scavenger na siya. Kao na siyang patay, kao na siyang hugaw. Kaog lamaw. Kaog lamaw, ay, kanang lamaw-lamaw. Kanang magsigig suroy-suroy sa mga dito, lamaw mo diya. Astagfirullah. Oh. Karon di na sila mga aon, kaya nabay mga igsuon na mo po sa una nga, kaon man sila. With your intelligence, mga naminaw diya. Oo. Oh, karon di na, sulti man dyan sa Gopstan. Pastilan sa una. Kami ang manghatag og lamaw. Pagkahuman kami naman po'y mukaon atong baboy nga ni kaon sa among lamaw. It's really funny. Oo.